We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas sa nga ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Human magkainitay sod sa terminal sa Mandaue City, nagkasinumbagay kini usa ka konduktor o usa ka bus o usa ka driver sa modern jeepney. Ug bisan kun gidaan ang duha sa police station, padayon gihapon sila nga nagkalalis. Human sa pipila ka oras nga panaglalis, naghilot ra hinuon ang kasungian sa duha. Ania ang report. Gikan sa PUV terminal sa usa ka mall gidala sa Subang Dako Police Station kining duha ka mga lalaking nagkasinumbagay. Nagkadugo na ang wait ug ulo sa konduktor sa bus nga si Christopher Oliveros human malambigit sa lamok-lamok. Pasangil niya gisumbag sa driver sa modern jeepney. Nahitabo kini dihang gigiyahan ni Oliveros aron makaatras ang ilang bus. Padung mo atras. Padung mo atras ng driver kasi niya ko. Tanaw luyog nabay maigo. Now, sa mo hitabo ako mo ni naigo, natrasan niya. Di sa kakalit. Ako gihapag sa kanan. Aduhan ako gihapag sa kanan. Nanaog. Dito panumbag. Apan tubag sa pikas habig, siya ang giunhan sa konduktor nga nanghapak kuno sa iyang unit. Iyang pukpuk ko sa kanan. Mo to nga nainit sa ko. Mo to nahitabo na namo ang kuan. Bagay. Tabangan niya siya, siguro ganyan niya. Kami na single may. Single may sumbagay niya. Hangtod sa police station padayon nga nagkalalisay ang duha. Giabisuhan sila sa kapulisan nga i-blotter ang insidente aron kini ma-record. Ang konduktor sa bus nangayo og kwarta aron ipakurasyon ug magamit sa pagpatambal sa iyang mga samad, butang nga gikonsulta usab sa kaatbang nga driver sa iyang mga labaw. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ning naghinapos nga buwan sa Marso nga Fire Prevention Month, laing sunog ang miulbo sa usa ka residential area sa Barangay Sawang Calero ning Dakbayan, Cebu, kaganihang udto. Giisa kini nga two-cycle alarm. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, muusa kun hapit muusa ka oras ang pakikumbati sa kabomberuhan sa Dakbayan sa Cebu aron kapungan nga mokatapa sa laing panimay ang kayo. Sa sunog ganiha 12 ka mga panimay ang naugdaw. Layo pa lang makita ng bagang aso nga girespondihan sa naglalaing mga Fire Volunteer Brigade sa Kabarangayan ug sa Cebu City Fire Station. Gilamoy ang mga panimay sa Block 1 sa Barangay Sawang Calero sa pag-ulbo sa kayo alas 12 sa udto. Gawas sa kabomberuhan nga nagtinabangay pagpaong sa kayo, pipilas mang mulupyo mitabang na usab. Kadaghanan hinuon kanila na ning kamot nga may mahipos pa ang mga gamit sa balay. Sa pasiunang pakisusi, nagsugod ang sunog sa panimay nga iya ni Randy Abilio. Giisa kini sa second alarm.
Hinuon alauna 5 gideklarar na kini sa kabombiruhan nga under control. Matod sa usa sa mga nasunugan nga haduol ra ang ilang panimay sa balay di nagsugod ang sunog. Nagtuo siya nga mga bata nga nagluto silang panimay nga posibleng hinungdan sa pag-ulbos sa kayo. Katagdalan niya yung mga anak na maglungag. Yan, ikaw man. Maglungag yung anak. Yan, siyang anak ang ina. Magsiga nga buking nga nilungag. Mao na sa una. Sa una mo na natabo. Yan niya, hapit magsulog, natabang. Kay kadua, maudya po na itabo. Kay kadulo, maudya po na itabo. Kawang pag ikaw pat, wala na matabang. Ako na mo. Doon kaya mo. Yan, mga biir. Padayon pa inuon ang investigasyon sa Cebu City Fire Station aron matumbok ang hinungdan sa sunog. Way natala nga naangol o nakala sa tol sa sunog nga nagbilin og 225,000 pesos nga danyos. Matod ni Cebu City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Josephus Alboro nga ang maong mga pasangil sa silingan kalabot sa hinungdan sa sunog ang usa sa ilang gisubay karon ug ilasab gisusi karon ang taho nga adunay usa ka bata nga nahanaw atol sa maong sunog. Bob. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report. Gihangop sa mga frontliners ang pagpamakuna gamit ang AstraZeneca vaccines karong adlaw dinhi sa dakbayan sa Cebu. Ania ang report. Gihangop sa mga naglangkob sa vaccination board ang pagsanong sa mga frontliners sa gipahigayong COVID vaccine rollout karong adlaw. Dili lang mga barangay health workers kung dili aduna usay mga medical frontliners sa mga pribadong klinika ang nagpabakuna. Duha ka venue ang gihimong vaccine sites, ang usa anaa sa universidad ug ang usa anaa sa mall. Suma ni Dr. Jeffrey Ibones nga adunay 1,600 doses ang giandam ug malaumon siyang mahurot kini. Target nila nga makabakuna og kapin 500 ka mga tawo kada adlaw. More than 500. Mahimo maabot og 600, 700 mas maayo. Gipanghimugatan sa vaccine board ang kamahinungdanon sa bakuna nga maoy makapanalipod batok sa coronavirus. Samtang walay natala nga nakasinati og adverse effects sa mga nabakunahan karong adlaw. We will be torn by vaccine. Then we must have to look at it and with two that is operational. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Asawa sa OFW nga nawad-an og panimuot og namatay samtang naka-isolate sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City human magpositibo sa COVID-19 nang hinaot nga mahatagan og hustisya ang kalit nga kamatayon sa iyang bana. Siluan Mayron Dina sa report. Sama sa ubang mga namatay tungod sa COVID-19, wala tuguting mahaya pa ang patayng lawas sa 36 anyos nga OFW nga si Ramon Castro sa ilang panimay didto sa Toledo City. Human madala ang iyang patayng lawas gikan sa Lapu-Lapu City Hospital niadtong Marso 19 sa gabi, gilubong dayon nila pagkasabado sa alas 7 sa buntag didto sa Toledo City. Ang iyang asawa nga si Georgine ugangan, igsuon ug igagaw lang ang mga mihatod sa iyang patayng lawas ngadto sa samang. Matod ni Georgine, gibalibara niya ang gitanyag nga tabang sa Lapu-Lapu City Government sa pagpahiluna sa patayng lawas sa iyang bana, kay may pre-need plans man sila. Giangkon hinuon ni Georgine nga wala na siya gibayran pa sa tambalanan. Apan matod niya, dili siya kumbinsido nga nagka-COVID ang iyang bana, nga mo'y hinungdan nga giatake kini sa kasing-kasing kay wala man ma-autopsy ang patayng lawas ni Ramon Castro. Sila, hindi nag-COVID, ma'am. Pero lagi protocol, ipasaglaan mo nila. Iwa may mahimo. Nakamahay usab ang asawa sa OFW sa kalangan sa mga nurse nga mi responde. Base sa mga video nga gi-share sa mga kaubang COVID patients sa iyang bana sulod sa Hoops Dome, makita nga ang mga kaubang COVID patients pa ang unang mitabang sa iyang bana ug sila pa ang midala sa iyang bana pagawa sa Hoops Dome diin didto na nila nasugatan ang duha ka mga nurse nga naka-PPE ug misuway pag-revive sa iyang bana. Namatay na siya, tungod na ilang mga protokolo. So wala ayaw, ma'am. Wala yun na, ma'am. Kaya nagipagturya sa mayor, huwag yun ay tinuod, ma'am. Kaya na siya narsis. Klaro kay sabi niyo, huwag niya narsis nga nag-monitor na sa sulod. Giangko ni Mayor Junard Ahongchan nga gibalhin na nila ang nurse station haduol sa entrance sa Hoops Dome ug mipatuman na usab sila og mga kausaban sa sistema sa sulod. Bukas usab ang mayor sa unsa may ilusad nga investigasyon subay sa hitabo. By peace, pwede na maging niya mangayo siya og clearance
for the AITF nga iyang ipa-autopsy ang iyang hambana. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gisusi sa mga opisyal sa Dakbayan Sugbo ang Cebu-Cordoba Link Express kon sisilik sa kabahin kinis pagpangandam sa 500 years of Christianity celebration din ang tulay himong tipik unya sa kasalugan. Sa third bridge unya pabarugon ang 40-meter lighted cross sa tumoy sa duha ka tore sa maong tulay. Ipahigayon ni Archbishop si Palma ang ceremonial blessing sa Abril 15 sa marker sa third bridge nga bungan unya sa mga opisyal sa Dakbayan Sugbo o gingon man sa lungsod sa Cordoba. Aman! Tutukan. Mas mayong tutukan kay makawantay man santo siya. Kung imo siyang tutukan. Magtinutukay mo? Magtinutukay min duha. Nana may imyo. Magtinutukay na lang min duha. Hikapon. Kay maka-feel ka. Tutukan. Kay mas maing tutukan kay dili maunsa og hikapon. Maunsa di kung hikapon ko? Makasaya ta. Sus. Tutukan. Para di mahikap. Wala lang. Hikapon, mas nindot ang hikapon. Ikaw man, manghunaw lang ta. Tutukan, ma'am. Para iwas sa kuan, ma'am, para safety. Tutukan. Mas ganahan ko tutukan lang. Kahikapon basin ma-foul ta. Ay tutukan. Ano man? Aron malikay ta sa COVID. Aman! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walo ka mga suspitsadong rebelde ang patay human sa pinusilay batok sa mga sundao sa Gihulngan City, Negros Oriental. Ang pinusilay tali sa mga rebelde nga sako o sa mga sakop sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga milanat og 3 ka oras nagpadayon pa karon ng hot pursuit operation sa mga rebelde batok sa mga rebelde nga sakop sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, CPP-NPA nga nakaikyas sa wapa ang pinusilay. Usa ka concerned citizen ang mireport sa presensya sa mga armadong rebelde. Giila pa sa militar ang mga rebelde nga napatay sa mong inkwentro. Human sa insidente, nakuha sa militar ang 11 ka high-powered firearms, lakip ng 6 ka mga M16 rifles, 2 ka M14 rifles ug 1 ka KG-9 sa Basingan o mga landmines. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ubay-ubay sa mga medical health workers nga nabakunahan sa AstraZeneca ang nakasinati og mild ngadto sa moderate side effects itandi sa mga nabakunahan sa Sinovac. Siluan Merondina sa report. Bisan kung usa ka registered nurse si Jovini Baguio, aminado siyang hadlukan usab siya og dagom. Busa sa schedule sa iyang vaccination kagahapon, nangupot og nigako siya sa kaubang nurse aron makabaton og kaisog nga mabakunahan. Hulyo 2020, dihang natakbuyan siya sa COVID-19. Busa dihang may schedule na sa bakuna alang sa mga health workers sa Lapu-Lapu, usa siya sa mga nagpabakuna. Matod ni Jovini, wala siya na sinating side effects 30 minutos human mabakunahan. Apan pag-uli niya sa balay gabi, nakasinati na siya og mild to moderate side effects. Mga kadlawon siguro, naka-feel na ko og fever niya. Nag-chills ko. Pag buntag sa iyo, pag mata na ko, puy-puy na kaya ako ang mga batiis. Then ako nang gitake og kuan paracetamol. After ana, okay na akong paminaw ron muna. Back to work na po. Ma-action ka bala ka, ma'am? Wala ra ma'am kay aware naman ta nga normal nga side effect ra gid na.
Usa lang si Jovini sa mga health workers sa Lapu-Lapu City nga nabakunahan sa AstraZeneca nga nakasinati og side effects. Matod sa City Health, base sa initial data nga ilang nahuptan, ubay-ubay sa mga nabakunahan sa AstraZeneca ang nakasinati og mild to moderate side effects itandi sa mga nabakunahan sa Sinovac. Sagad sa mga nakasinati og side effects, mga babay. Matod ni Maid Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, nga moabot na sa 1,510 ka mga medical health workers sa Lapu-Lapu City ang nabakunahan na. Apan ubay-ubay gihapon ang wala pa mabakunahi. Gani sa 195 ka mga health workers sa Lapu-Lapu City Health Office, 80 lang kanila ang mipadayag ug kaandam nga magpabakuna. Matod sa taga City Health, sagad sa mga rason nga nagdumili ang mga health workers nga magpabakuna tungod kay ang brand ang ilang gibasihan. Kung kaniadto nagdumili sila sa brand nga Sinovac nga ibakuna kanila, karon nagduha-duha na usab silang magpabakuna sa AstraZeneca. Naagid sila brand food nga gipakita and napay fear. Basin lang sa amua is ilalang sa sigurong pamati ang katong nabakunahan. Kay basin po og muyas na sad sila basta okay lang to. Apan gitataw ni Tipait nga tungod kay limitado lang ang supply sa bakuna nga naabot, mas maayong magpabakuna na og siguro ang mga health frontliners. Amo silang gi-explainan nga atuan naman ni nga time nga ato ang pagbakuna kana kung mag-refuse sila dili na gyud namo sila mauna, mo back in the line na gyud sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Simulation exercises kabahin sa robbery hostage-taking gipahigayon sa Talisay City Police kaganihang buntag aron mabansay ang kapulisan pagtubag sa ingon-aning mga alarma. Ang report ni Fe Marie Dumabo. Nakurat ang pipila ka mga tawo nga namalit sa usa ka mall nga nahimutang sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay tungod sa presensya sa armadong mga pulis nga naa sa gawas ug sa sud sa mall ganihang buntag. Hangtod nga nasikop ang pipila ka mga tawo. Apan kabahin lang di ay kini sa simulation exercise. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, hepe sa Talisay City Police Station, nga gibuhat kini nila aron maandam ang kapulisan ug mga gwardya sa establishmento sa bisan unsa nga klase sa kriminalidad. Matod ni Pilare nga dunay red team ang Talisay City Police nga maoy nitimbang-timbang sa sakto ug tukmang lakang kun may tabo man nga adunay susamang panghitabo sa mga mall sa Dakbayan. Ang CIMEX ang gilangkuban usab sa CDRRMO ug City Toda. Kita nato nga ready atong police naka-responding tarong, although naapay mga dapat i-improve gamay. Dapat ang mga establishment they know how to communicate any alarm, no? Mao na atong kinahanglang i-improve. Takabalo sila og unsay number sa police, kinsay dapat tawagan, then unsay mga information nga dapat i-feed. Tungod sa pipila ka mga kawat nga nakabiktima sa mga gagmayng establishmento, dugang estratehiya usabang ilang ipatuman sama sa pagpatrolya ilabi na sa sudlunon nga mga dapit. To remind the establishments nga dili dapat magkumpiyansa kay one of the things nga makahatag og opportunity sa atong mga criminals ay kanang magkumpiyansa ta, no? Wala tay guards or wala tay CCTV nga nana. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak. Mihangyo ang Cebu City Police sa office sa kadagkuan sa Simbahang Katoliko nga himong virtual ang magkalihukan sa Semana Santa. Kinumanikayan ang pagkuyanap sa COVID-19 virus. Sama sa maging tuig, paagi nang sa online platform ang misa ug ubang magkalihukan sa Holy Week. Hinood matod ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Cebu City Police Office Director, nga gaandam hinoon ang kapulisan sa pagpatuman sa kahapsay kung galinaw kung ugaling adunay kalihukan ang simbahan. Gihangop usab sa Cebu City Police Office ang lakang sa simbahan nga nagkakanselar sa bisita iglesia. Usa ka sapa o tinubdan sa tubig ang giingon nga nakadapit sa pagtagad sa Magellan Elcano Expedition sa Humonhon Island, maong mitaak sila sa maong isla. Base kini sa sugilanon sa katiguangan sa Humonhon nga gi-validate usab sa usa ka historian. Atong sayran pinaagi ni ining report. Kini ang gamay sapa nga napalibutan na sa mga tanong.
tinaw ug bugnaw ug ang agas nini padung sa dagat. Kini mao'y nakapadani sa mga Spanish explorers. Sa istorya sa mga mulupyo diri sa Humonhon Island, dinhi nga dapita sa kantilado nga bahin sa dagat, midunggo ang barko ni Ferdinand Magellan, unya nakakita sila og sapa diin kakuhaan nila tubig mainom. Muna siya ang dinagayday sa sapa nga ilahang gikuhaan kuno og tubig ato sa ilahang pagdunggo. Si Manong Porferio lumad nga taga Humonhon Island misaysay sa istorya sa iyang mga katiguangan. Matod niya nga samtang naglayag ang galyon sa grupo ni Magellan, nakita nila ang agos sa sapa sa isla. Tungod kay nahutda na og supply sa tubig ug nangaluya kay gipang uhaw na ang mga explorers, mikanaog sila sa sakayan ug nikuha sa tubig mainom sa sapa. Kini tira sa sapa dito. Kay wala nila tubig, inagihira. Kasi nga da nila pakalandig dito. Magallanes. Inalog na nag-alog. Di man pag-alog nila, istorya ni. Di man pag-alog ng tubig, diretso sa Cebu. Ang sapa dako kuno kaniadto apan sa paglabay sa panahon. Medyo nakipot tungod sa mga tanom. Ingon usab nini ang pamahayag sa usa ka lumad sa isla kinsa malipayon nga sa katapusan na-recognize ang istorya sa kasaysayan silang dapit. Kanda madjilaging kuhaan nga tubig dinhi. An era pagduong kay sa man era nakita ini nga kuan kay hadto nga panahon. Kaya nangunguhaw na para naman nila tubig, pero nangunguhaw na kuan magsakit na ngayon igriba ko nung nila mga sakay. Ang pamahayag sa mga tao sa isla, gisuportahan usab sa usa ka historian nga si Dr. Rolando Borinaga. Base usab sa talaan ni Pigafetta. At saka sabi ni Pigafetta, there were 2 springs here of very clear water. So yung tanong kung saan sa Humonhon sila nagland dito na area at saka dito sila naliligo. March 18, 2021, sa unang higayon mitaak sa yuta sa Pilipinas, pinaagi sa isla sa Humonhon ang Magellan Elcano Expedition nga mao sentro sa 500 years historical marker unveiling. Inasikaso nila, pinakain, binigyan ng tubig, inalagaan ang mga dayuhan, sina Magellan and his crew nung dumaong sila dito sa Humonhon. Gikan sa Giwan, Eastern Samar, kauban si Philip Patricio ug Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Saman! I don't know, angay siguro tutukan. Unya, humas tutok, doon na sa gamay pang paghikap. Tutukan lang, ma'am, tutukan. Mas nindot matutukan. Murag wa mo ko'y mapilian na ma'am. Di mo, kay murag nindot mang tutukan ka while hikapon ka. Hikapon. Mas nindot o sige hikapon. Tutukan para malayo ang mga tao sa COVID. Hikapon jud. Para mapili mo sa porma. Hikapon. Para ma-feeling mo ang kalami. Hikapon. Kaya og tutukan matunawan. Hikapon gyud. Para ma-feel na to. Basta ma-feel lang. Tutukan. Gawa sa mapalayo ta sa COVID, nindot ang tutukan kay makahimo ta bisag unsa. Hikapon. Mas nice man ang feelings kung hikapon. Hikapon gyud kay mas ma-feel nimo ba? Saman! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dahil hana ang lalaking napalgam patay sa sitio Campinsa, Barangay Tapol, Dakbayan, Talisay.
Ang biktima gilang nga si Jerry Sigundadino, 18 anyos nga taga sitio San Miguel, Barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Ang amahan sa biktima mo ay mismong milang patayng lawas sa anak. Nakita ng biktima nga nag-ubo sa may daan sa may samad pinosilan sa iyang ulo kagahapon sa buntag. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pilari nga ilang gitanaw ang pipila ka mga anggulo ug motibo ug ang posibleng responsable sa maong krimen. We're trying to look at several angles sa iyang pagkamatay and usa sa mga gitanaw basit sa iyang mga relationships, no? Mayor sa Calbayog City Sama Ronaldo Aquino kinsa na pusilan patay niadtong Marso 8 gilubong karong adlaw. Sa wa pa gilubong gipahigayon kagabi ang usa ka eulogy alang sa mayor gawa sa Calbayog City Hall. Sa eulogy gihandom ang kamaayo ug ang nabuhat sa mayor alang sa ilang dakbayan. Kaganihang buntag gipahigayon ang misa sa St. Peter and Paul Cathedral. Atol sa misa nangayo og hustisya ang pamilya ni Mayor Aquino. Ako nga naginaano, o istima, kundi justisya. Justisya para sa kanalan, naging biktima ng sinihan para kamatay ko dito. Tama naman, kabaglaw pa, kakulit sa mga kuyan. Gilubong ang mayor sa Calbayog Memorial Park. Patay ang mayor ug 5 pa ka mga tawo human sa pinusilay tali sa habig sa mayor ug kapulisan ubos sa Provincial Drug Enforcement Unit. Giimbestigahan ang insidente sa kapulisan ingon man sa National Bureau of Investigation. Sa isinta kaparisan nga nagpuyo sud na sa taas nga katuigan nakabinipisyo sa mass wedding nga gitanyag ni Minglanilla Mayor Elanito Peña. Dungan kini sa pagsaulog sa iyang ika-60 katuig nga adlaw na tawhan. Gipahigayon ang mass wedding sa Archdiocesan Shrine of Immaculate Heart of Mary. Misunod sa health protocol sama sa pagsulob og face mask ug face shield ang mga gikasal ug ang mga mitambong sa mass wedding. Gilibre na usab ang ilang reception samtang ang programa giorganisar sa Municipal Social Welfare Services. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gikordon karon ang gawas nga bahin sa Subang Dako Police Station sa Mandaue City. Gumikan kini sa konfirmadong kaso sa COVID-19 sa usa sa mga dinakpan nga nabutang sa ilang detention cell. Gilimitahan ang paggasud sa mga tao sa estasyonan. Giklaro hinuon sa hepe nga moatiman gihapon sila sa mga complaints o sa magpablatter apan adtura sa gawas nga bahin o sa parking area aron maayo ang ventilation. Gumikan ining pagsira sa tumbangan nga bahin sa building ang entrance paingon sa Barangay Hall adto na moagi sa kilid. Karong adlaw may schedule sa pagpamakuna sa likod nga bahin sa building, moagi ang tanang adunay transaksyon sa building. Mauni ato latest weather update sa karong adlaw, Miyerkules, March 24, 2021. Ang tail end of frontal system o shear line mao'y nagaapekto karon sa silangan nga bahin sang Central ug Southern Luzon. Ang northeast monsoon naman mao'y nagaapekto sa Northern Luzon. Samtang ang easterlies o ang init na hangin gikan sa dagat Pasipiko mao'y nagapasulabi sa nabiling bahin sa nasod. Ug sa karon wala tay ginamonitor na low pressure area gawas og sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug para sa ato forecast sa sulod sa 24 oras, ang Eastern Visayas makasinati og madag-umon na kalangitan inubanan sa mga katag-katag na pag-uwan, panugdog ug kilat tungod sa tail end of frontal system or shear line. Ug para sa atong maximum heat index forecast, ang tibuok Visayas ug Palawan lakip na ang Calayan Islands makasinati og heat index na sa 36 ngadto sa 38 degrees Celsius. Kini na level sa heat index ana sa extreme caution category, diin posibleng hinungdan na kini sa heat cramps, heat exhaustion ug heat strokes. Ug mao ni ang atong latest weather update sa karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisita lang ang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Ferds Rubin, daghan salamat.
Usa ka istruktura sa isla sa Humonhon ang gipahaom ug gitukod sa mabulokon nga kasaysayan sa ilang dapit. Giporma kini og barko o galyon sa mga katsila nga nakataak sa maong isla. Ania ang report. Sa barangay Pagbabangnan, Humonhon Island, sa Giwan, Eastern Samar, nanganaog sa ilang barko si Ferdinand Magellan ug mga kaubanan nga naglangkob sa ekspedisyon. 500 ka tuig na ang nakalabay. Nakabiya ug nawagtang man ang barko sa dapit apan wala sa panumduman sa mga tao. Busa naghimo sila og edipisyo sa barangay nga susama og porma sa barko. Ang gawas ug ang sulod gidisenyo sama sa sakayan sa dagat. Tungod kay tuyoon man ang barangay ug kung dunay masaag nga bisita, temporaryo nila kining paistaran nga libre. Haduol ra kini sa sapa diin nagkaos og tubig si Magellan. Ang mga dagkong bawod nga mohampak sa dagkong bato sa baybayon sa zone Kantilado, Pagbabangnan ang susamang tingog dihang miabot ang mga katsila matod sa mga lumad sa isla. Bisan sa kadugay na sa panahon, nagpabilin ang anino sa kagahapon sa dapit nga nahimong kabahin sa paglibot sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Gikan sa Giwan, Eastern Samar, kauban si Godfrey Rillian ug Philip Patricio, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na mga nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Nico Sereno. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.